Mga Salmo 24. Iya sa Ginoo ang tibuok kalibutan ug ang tanan nga ani-aniini, ang yuta ug ang tanan nga nagpuyo niini. Gipahiluna niya kini ibabaw sa katubigan ug gipasukad ilalom sa kadagatan. Kinsay makatungas sa bungtod sa Ginoo? Kinsay makasulod sa iyang balaang templo? Siya nga maayog binuhatan og putlig hunahuna. Siya nga wala magsimbag Dios og dili manumpag bakat. Panalanginan siya sa Ginoo og ilhon siya nga dili sad-an sa Dios nga iyang manluluwas. Ingon niini ang katawhan nga modangop sa Dios ug mosimba sa Dios ni Jacob. Ablihi ang mga ganghaan, buksi ang karaang mga pultahan, kay mosulod ang gamhanang hari. Kinsa ba kining gamhanang hari? Ang Ginoo nga kusgan o gamhanan, ang Ginoo nga madaugon sa panggubatan. Ablihi ang mga ganghaan, buksi ang karaang mga pultahan, kay mosulod ang gamhanang hari. Kinsa ba kining gamhanang hari? Ang Ginoo nga labing gamhanan, siya ang madaugong hari.